Kumusta, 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 kumusta ng Bandens TV? Hello mga kabandin! Ching, ching, ching. Oh, ching, ching, ching. Kumusta man mo dira? Nakaluto na mo? Kumusta mo dira? Nakapanghugas na mo? Sa plato. Basin hugas unsa inyong naasaw na hunaha. Maayong buntag, udto ug hapon mga kabandin. Basin hibong mo or gimingaw mo sa akong beauty kay wala ko ka video. O pag Friday walay work, pag Friday no kuan ka nang nag short vacation mi di ay sa socialan short vacation bitaw. Naka-hitch town mi og sakyanan sa igagaw sa kumbana, mauto naka bakasyon mi kadali taon, nakahumol og dagat inya. Basta pa kitunta mo sa video kay ang video wala pa man ako na edit. Pakitunta mo ha niya. Basta kadiyo trato siya niya. Maulagi na busy sinang bandin, amot kanusa ka jud ni ma-presidente kay busy man jud sinang bandin no. Wala pa na ako na edit unya. Mauto mga kabandin karon istoryahan sa ta mo nganong wala ko naka-video sa mga niaging adlaw kay nabisi man silang bandin og kanang kuan sa iyang mga anak kay ako manggod ako'y nagdisiplina sa akong mga anak kanang pagkatunon sila og luto nya kinahanglan jud para nako ako mga anak responsable sila kanang responsable sa sulod sa balay, makamao sila muluto, mulimpyo, bisan wala ko diri. Kanang ako sila sige monitor na akong mama no, sige sad ko pangutana bisan wala ko diri ang akong eyes and ears akong mama kung unsa ilang gipangbuhat nya unsa to dili nako ganahan, inig-abot nako, koreksyonan nako nya. Mao jud na ang hinaot ini kadako nila, makasabot sila nganong ingani ko modala nila ang ilang nahibaw-an strict ako kanang basta inikadako nila masabtan nila nga mausad niya ang akong giganahan ang akong gusto nganong nag YouTube ko kay ma-express nako nga inikadako nila masabtan nila sure ko inikadako nila makahuna-una sila nganong gilana sila sa ilang mama nganong ako ilang mama magsigigyaw-yaw. So, explain nako mga anak, ayaw mo kasuko nako, gibuhat ni nako, kay tungod love ta mo. Gusto sa inyong mama nga maresponsable mo inikadako ninyo naak mo'y makatunan. Inikadako ninyo dili kay diha pa mo makatun sa trabaho, diha pa mo makahibaw kung unsa gusto nako ready na mo inikadako ninyo makasulti mo nga salamat kay akong mama gitudloan jud ko ani mao na akong gusto nga mahibaw-an ayaw mo kasuko nako nga sige mo nako kasab-an gibuhat ni nako kay love kaayo ta mo basta love wala man siguro yung mama no nga dili love ang anak kanang ang akong mga anak sobra jud nako ka love butang jud sa inyo hunahuna mga anak love jud ta mo kayo makasab-an man ta mo kay tungod mao na love ta mo ang akong anak nga kanang si Maymay ug si JN wala pa ko nag-work ana hands on kay ko nga atiman nila kay sunod man na sila pagkagamay ana nila kung matulog na sila akong limpyuhan ang pusod limpyuhan ako ang tiil kanang mingawon ko ba kung matulog sila kay gusto na ko pukaw na sad na ko sila kani akong video di man jud ni mawagtang no mao ni ilahang tan-awon matiguwang man jud ko no nya kaning video kay baw sila usa lang nila ka click makit-an dayon nila ako nya tiguang na ako puhon, mamunot na ko, mamuti na akong buhok, ingana, di na ko kadungog, bungol na ko ron, ingana, di na ko kasturya, so mauni ilahang tanaw, nga hala, mauni akong mama, kanang, sa una,
gikan ni sa trabaho magyaw-yaw, gikan sa trabaho moingon dayon sila, "Li, magluto na ta kay naa na akong mama. Mga tulog na ta kay ni saka na akong mama." So mao jud ang ilang mabutang sa ilang huna-huna kay mabutang na sa ilang huna-huna, ako yaw-yawan. O yaw-yawan ko kuno. Moingon man na sila nga moyaw-yaw kuno ko. Mao na nakabutang sa ilang huna-huna, yaw-yawan ko. So di ba di man jud na mawagtang inig kadako nila. So mao nang mabutang sa ilang huna-huna nga akong mama mao na. So mao ni siya ang ebidensya nga video nga ilang tan-awon puhon inig kadako nila. So mga anak, I love you, Gina Rain, Jan Ninyo, Carmen Sky, love kayo tamo. Wala ko'y laing pangandoy or wala ko'y laing gusto mahitabo sa akong kaugalingon. Gawas ninyo na successful mo, responsible, God-fearing. Mauna akong gusto nga ma-mold mo nga maayo nga tao, mahadlok sa Ginoo. Mahadlok sa Ginoo meaning dili magbuhat og mga dautan, kanang honest, respectful. Mauna akong gusto mahitabo sa inyo ha. So tan-aw ninyo nga video, makahinumdum mo sa inyong Mama Jinjin. I love you mga anak. Mwah. I love you very much. Bye-bye. This is Mama Jinjin ng Bandens TV. Bye-bye. I love you. Stay beautiful and healthy.